Good evening. This is Pastor Dong Zapanta. Higala, naa ba sa imong hunahuna nga maghikog ka? O kutloon nimo imong kaugalingong kinabuhi tungod lang niya ng imong problema karon? Bisag unsa kadako sa imong problema, napay paglaom higala, napay paglaom igsuon ko. Ayaw, gilimbungan ta sa yawa. Ang yawa naglimbong kanimo nga wala na kay paglaom, nga wala nay kasulbaran imong problema, nga wala nay hayag ug malipayon nga kaugmaon. Igsuon, ayaw ka na dawata nga panghunahuna, kay gikan na sa kangit-ngit. Ang Ginoo adunay plano kanimo. Magmalipayon ka, sultihan ta ka. Magmalipayon ka, magmalinawon ka, magmabungahon ka sa unahan sa imong kinabuhi. I-surrender lang karon ang imong kinabuhi sa Ginoo. Dangop sa Ginoo, tabangan kaniya. O sige, sulti diya sa Salmo 34, ang mudangop sa Ginoo magmalipayon. Sulayin ninyo ang Ginoo kay maayo siya. Makita nimo ang iyang kaayo, makita nimo ang iyang tabang sa imong kinabuhi. Kung moingon ka guba ang imong kinabuhi, andam ang Dios sa pag-ayo ana. Walay naguba nga kinabuhi nga dili kaya nga ayuhon sa Ginoo. Ug walay problemado nga kinabuhi nga dili kayang tabangan sa Ginoo. Ang Ginoo makahimo sa pag-usab sa sitwasyon sa imong kinabuhi higala. Dali, dangop na ta sa Ginoo. Dali, tabangan ta ka. Magampo ta sa Ginoo, tawgo na to siya. Kaya nagingon ang Bible, whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Di bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo mamaluwas. Buhi ang Dios nga atong gialagaran, buhi ang Dios nga atong giila. Siya ang tag-iya sa langit ug sa yuta, siya ang nagbuhat niini, siya ang galalang niini, way imposible kaniya. Igsuon, dali, dangop na ta. Uban niko sa mga pagampo, kuyugan ta ka igsuon, tabangan ta ka. Sabat ni pagampo, Ginoong Jesus, ako makasasala. Pasaylo ako, Ginoo, sa akong mga sala. Sa huna-huna sa pagkutlo sa akong kinabuhi tungod sa mga problema. Ginoo, nining takna, mangayo kog tabang kanimo. Tabangi ko, Ginoo, nga masulbad ang problema. Tagay kalinaw ang akong hunahuna. Tagaig kalinaw ang akong kinabuhi. Ginoong Jesus, itugyan ko ang tanan kanimo. O karon ipasinati ang imong kalinaw o kalipay kagaan sa sulod sa akong kasing-kasing. Papahulaya ko, Ginoo. Tabangi ang akong kinabuhi nga makabaton og maayong ugma. Ginoong Dios, ibalik ang mga nangawala sa akong kinabuhi. Pun ako sa imong kalipay, pun ako sa imong kalinaw, og panalangini sugad karon akong kinabuhi. Maghari ka kanako, Ginoo. Ikaw namatay sa cross og mipatulo sa imong dugo aron ako mapasaylo sa akong mga sala, og ikaw nabanhaw gikan sa mga patay aron ako mabanhaw usab o makabatog paglaom ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoong Hesus, ikaw lang ang akong manluluwas. Ikaw lang ang akong manluluwas ug ikaw lang ang makatabang kanako. Sa ngalan ni Hesus ako nagpasalamat. Amen ug amen.